Padayong gitutukan sa gamahanang probinsyal ang nutrition programs. Kinisubay na sa tinuig nga pag-ila sa tanang Local Nutrition Committee and stakeholders atol sa Regional Nutrition Awarding Ceremony. Ning tuiga mikabot og rekognasyon ang nagkadiyang LGUs sama sa Green Banner Seal of Compliance, Best Garden of Go, Grow, and Glow kon G4 ug uban pa. Nahimong speaker sa kalihukan si Governor Peter Sr. Pedro Onabia og nihatag mensahe kalabot sa importansya sa pagbaton og maayong panlawas. Eradicate ang malnutrition. It's a tall order. That's why it needs collaborative and coordinated efforts sa atong mga stakeholders. Labaw na gid sa atong local chief executive. Kita ang pinakaubos ha among the 5 provinces in Region 10 that goes to show nga naagid ang gihatag nga suporta sa atong halangdon nga gobernador. Samtang si City and Municipal Nutrition Action Officer the President Ruth Bungalos dako ang suporta sa tinguha sa gobernador nga makabot ang zero poverty ug zero hunger. Kabahin kini sa tinguha makubsan ang kalisod sa lalawigan subay sa SDPI program ug paglawom agenda sa gobernador ubos sa letrang U kun Unified Efforts for Health and Social Services Delivery. Hugot ang pagtuo sa kagamahanang probinsyal nga pinaagi sa pagpatuman og nagkadiyang health programs makabot ang single-digit poverty incidence. Update kika na sa PGO. Ako si Reggie Moore Maygay, Paglaom News.